Subay sa kamanduan ni Archbishop Jose Palma nga kansilahon ang tanang misa sa tanang simbahang Katoliko sa Sugbo. Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus may pahigayon sa Misa Sine Populo kon misa nga way mga parokyano nga mitambong. Inay sa simbahan sa St. Therese, gisaulog ang Misa Sine Populo sa Social Hall sa parokya. Gilimitahan ra ang makasud sa Social Hall kadtong direktang nag-alagad sa simbahan sama sa mga madre, lay ministry o kabatanunan nga nag-operate sa kahimanan aron mapakita ang Misa Populo pinaagi sa social media. Hinoon naara sa gawa sa Social Hall ang pipila ka mga parokyano nga mitambong sa Santos nga misa. Matag adlaw gikan sa Lunes ngadto na sa adlaw Sabado, adunay 5 ka Santos nga misa ang parokya sa St. Therese. Apan tungod sa COVID-19 adunay duha, usa sa alas 6:30 sa buntag, samtang ay kaduha alas 5:30 sa hapon. Samtang alas 7 sa buntag ug alas 5 sa hapon sa adlaw Domingo. Masaksihan ang Misa Sine Populo pinaagi sa live streaming sa Therese Lishok's Facebook page.